higala. Niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Unsa? May nagpuyo na sa bahay nga tisa? Oh, Kap. Kining. Kinsa may nagpuyo diha? Nga dugay naman ang gibiyaas tag-iya ang bahay nga tisa. Ha? Wala. Wa na'y mga sumusunod ang tag-iya niya ng maumbay. Amo na ganin ang gideklarar nga abandonadong bahay nga tisa. Wala. Wala. Pero, Uy. Klaro dia, Kapitan, oy. Namlagi na po yun dia nga bahay nga tisa. Lagi. Oh, ha? Ha? Mao ba? Huwag kasabot. Ala. Ako, reaction ko, wa ko kasabot atong kalakihan. Balik ako na ito mo istorya. King nanti ka, Kap. Nga na yung puyo ng bahay nga tisa. mau na, Kap. Usmo na kong tubag. Mao ba? Mau lagi na, Kap. Gikan man kuno na sila sa layo. Kinsay ginikanan anang Luis? Luis, Aw, Kap. Luis, ha? Hmm. Nabay iyang ginikanan sa ilang bay? Wa, Kap. Kuan, angan siyang papa kay Leopoldo. Ug ang mama kay Maruha. Ha? Leopoldo o Maruha? Oh, mau na angan sa ginikanan ni Luis. Leopoldo ug Maruha. Uy! Wa magkumakadungog sukad anang mga pangana nga nahimong lumulupyo dinhis atong barangay. Ha? Huwag ilang maruha, Kap. Wa, Kurang ikaw ba, maro ka. baya. Seryoso, Tatay. Baya. Pag-sure bitaw dia, Kap. Baya ni mo. Sa daga nagpuyo din sa atong barangay, dili ikaw ka memorya ng nga nila. Uy, dagan ko ginagpuyo din eh. Ay, lahi ko no. Lahi ba ako? Ha? Ha? Ako yun ang timanaan ang mga ngan sa mga lumad nga lumulupyo ning atong barangay. Mau ba, Kap? Oo, kapitan ko. No. Butante ko na. Bitaw, Kap. Unya? Og nagkasiguro ko nga dili Leopoldo og Maruha ang tag-iya ni ng maong bahay nga tisa. Ha? Basi na palit na nila sa unang tag-iya. Hinoon. Pero, sukad sa pagkamat ko na kong buot, wa na'y nagpuyo anang bahay nga tisa. Ug way mo paduol diha, kay mura na nagipuy ag multo. Ha? Oo. Unya, Kap. Ipaunsa man imong na may nagpuyo din na, Kap. Unya, Kap. Tabangin na lang may pangitan ni Luis. Mama na napuyo diha. Kay, wa naman mauli sa ilan na si Luis. Butante ba yan, na, Kap? Butante. Oh. Kasi may nagsulti ni mo nga way nagpuyo diha, Kap. Butante. Butante lagi na, Kap. Butante. Marag mutabang ko, ana. Sige, Asa ka Kap. diyot, ha? Tabangin taon mi, Kap. Oo. Kining... O, sama yun eh. Ha? Kuan, Kap. Patabang lagi mi nimo. Kinsa may nagsulti ni mo, ha? Ngawa siya mauli. Kuan, ang ilang katabang at tiguang, si Lulu Ilmo. Uy! Lulo Ilmo. Ay, kung kaila ka? nga, wa ka makailang lulo ilmo, Kap. Kaila ka, Kap? Di butante. Murag di butante. Ha? Wa ko'y na ilang tiguang nagpuyo anang baya, oy. Maro. Maro, Wa? Kap. Oh, Kap, uy. Ay, pangitaon na lang ginato si Luis, Kap. Kining... Mura man nagdi constituente na kong yate na. Ha? Kining, balik lang ka, ugma. Kung di pa yun mauli sa ilay ka ng Luis. Luis na. Sama na. Luis, Kap, Luis. Awato na ng pagitaog di mauli. Ya. Sige na, Ding. Oh, asan mo sa tayo ni Bay? Mga tuta sa bahay nga tisa. Dali na ba? Uy, magunsam sa dito. Mangguna na sab ka. Dili, Tingoy. Mangutana ko kung nauli na ba si Luis. Hinday. Wa pag yun, mauli si Luis. Sa? Dawi? Lu, hay magka si Luis. Bay, kalma lang yun, Bay. Kalma lang yun. Mauli rin lagi to siya. Di. Kalma lang. Pero nabalaka na kay ko. Ako dyan ibati nga muna doon ay dilibay na hitabo ni Luis. Kalma lang, Tinay. Ayaw ka pala ka. Basin kon, bibalik siya sa daan na mong gipuyan. Ha?
Daang gipuyan. Oo. Ayaw lang ka balaka ka, Luis. Nakasiguro ko nga wa ra siya maunsa. Sige, Lo. Pero, mabalik ko din ugma, ha? Ug kung wa pa siya ugma, amo na siya pangitaon. Unsa? Asa man mo mangita niya, ha? Bisan asa. Bitaw lo, ug misaad sa tos kapitan nga ugma, pangitaon na si Luis kung di gyud mauli. Mao ba? Mao na, Lo. Amo ko siya pangitaon. Maong, mabalik ko din ugma. Oh, mao magkaisulti sa kapitan nga ugma na pangitaon kung dili maulis ila. Wala. Pero, O, sa pa may gihilakan ni mo diha? Basig may larga to. Doon ay emergency nga giadto. imposible lagi mulaga siya nga di man ang hinakula. Unya ato bagong sitwasyon na. Bitaw ulal. Mura sa biya may ginang nasuod anong Luis, no? Imposible sa siya nga di man ang hinitinay, oy. In love niyang tinay, ha? Di ba, bay? Mao na la. Nagsabot yun bigdi magbuwag. Oh, mo na yung pagkaingnon, bay, nga doon na gito emergency si Luis. Ay, tinay. Tiday, Gusto na ko may ibaw ko na si Luis la. Nahadlog yung ko inikalit yung pagkawa. Nabangit ako ko ninyo. Magitaw na doon si Luis. Niya ka na diay sa kusina, agaon. Kumusta na ka, si Christina? Nagbalik-balik siya din sa pagsusi nimo. Oo, naghilak siya. Ah, Nabalaka siya sa wa na nimo pagpakita kaniya. kamakaluluoy sa akong mahal. Mutago kabahangtod sa hangtod gikan kaniya. Nagsaad ako ni Claudia, Elmo. Nga palayaan ko na si Christina. ug mao ka na ang labing husto mong hukom, Luis. Kung mahal mo ang mga tao nining dapita, kinahanglang likayan mo si Christina. Dili na kinahanglang imo pa ng balikong pagsulti, Rolfo. Gusto ko nga manuri kita, Luis. Oh, Ug ayaw ako og balibari. Kanahibaw ka nas may tabo kung balibaran ko nimo. mga na kita. Laom ng gabi. Pero pagyapon mo ni si Luis. Naon sa bagid ka si Luis. Nganuwa naman siya makabalik na ako. Ay, Rosa, ka. Nagsigit ka na ba naglantaw di hasbenta na? Basang di lang ko din nila. Ay, dili na mahimo. Wa ko maanad nga hilom ka. Wa ko maanad nga muhilak ka. Parehas kas imong inahan nga kiatinay. Kung ayaw ka nag-usba. Ibaon sa maninibula. Kailakon mangyw ko. Ay, Di man ko ganang muhilakla. Pero mutuwa man ginakuluha. Ibaon sa mananibo nga makahilak mong kumagunahon akong Luis. oh, doon sab no. Pero nga mong hilak bang kagawa pa man mamatay si Luis. Lo, Ang kanang muhila, kon makakita ka na gyud niya sa kanang iyang haya. si Bako ka ni Halulaw eh. Oh, Ay, magis ko na ng kamatayon. ay nausa man ka, nga kitang tanan mamatay man gyud. Apil na anak si Luis.
ka pa ba ni ining dapita, Luis? Ani kita manuroy sa unang panahon, di ba? Og dinhi usab ako ni mo gipahilak. Dili na kita maghiskot sa gahapon, bahin ka na itong duha, Cloud. Og ngano dili man? Mao kini ang labing malipayong adlaw sa akong kinabuhi. Ang atong paghinigugma ay, Luis. Ikaw ra ang nahigugma ka na ako. Pero utang mo kanako ang tanan, Luis. Nalimot ka? Human masunog ang inyong panimalay, ang akong pamilya ang misagop nimo? Ayaw ka bala ka. Ni ako, para nimo. Inyong obligasyon nga sagupon ako. Tungod kay, kamo ang sinugdanan sa tanang dimala sa akong kinabuhi. Gusto nimong kalimtan ang imong utang kabubuton kanako ug sa akong mga ginikanan, Luis? Unta, wala na lang ko ninyo sa guba. Hilom! Unta, wala na lang magkasugat ang atong dalan. Inyong sala, kung ano gisunog sa mga tao nga mong balay. Inyong sala, Hilom, Luis! sakit ang kamatuoran. Pero, kana ang tinuod. Ikaw, Claudia, ug ang imong pamilya, ang miganoy nako sa kalibutan sa kangit-ngit. Kamo ang miguba sa kong kinabuhi. Kamo! Hilom! Ang imong inahan nga si Maruha ang basula sa tanan kung nganong naingon ka ni Ana. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugidlanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.